Hope brings a better inheritance. Sa may ibang pasabot nini. Ang paglaon, magdala o magmatag o inang mas labing maayong mapanunod. Kasi maling mapanunod. Ino pa si Paul sa Philippians 1:21 o Filipos 1:21 kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang kadaugan. Amen. So kung si Paul mingon nga ang pagkinabuhi kang Jesucristo ang kamatayon mao'y kadaugan, pero daghan mga matay ni kalibutan na ang kamatayon mao'y kapildihan. Ano man? Kay ang makabaton lang o kinabuhing walay katapusan o kadaugan sa kinabuhi iniguman sa kamatayon kadto lamang mga tao may pagtuo sang Jesus Christ, mga tao na diin nigawat kang Jesucristo iyon nga ilang Ginoo o manunuluwas diha silang kinabuhi. Pero kadtong mga nagduri, kadtong wala nagahatag og pagtagad sa Ginoo diha silang kinabuhi, natong buhi pa sila, ang ilang kamatayon mao ilang kapildihan. Wala igala igsoon kung dili sa kalibutan gibati nimo nga daw pilsi ka sa kinabuhi. Ayaw kabalaka. Basta siguraduha lamang na mabatunan nimo si Jesucristo sa imong kinabuhi kay sultihan ko ikaw. Bahalag tuldi ka ni kalibutana. Kay kumudiya ka unya ni kalibutana kadaugan mambot ang imong kamatayon. Ha? Sinanay bidi. Yatong buhi pa siya kung nadawat gid niya si Jesus Christ sa iyong kinabuhi. Yung kapildihan ng iyong kamatayan. Kadaugan ang iyong kamatayan. Ano ba? Hindi na siya mag-antos. Hindi na siya mag-agulyo sa kasakit sa iyong gibati. Atong buhi pa siya. Kaya naman, ilisan naman niyang lawas. Ug lawas na di na masakit, di na madunot, di na magproblema, di na mubati o kagulanan. Sa kalawas na anindot na. Better body. Now, inong tapos, to live is Christ and to die is gain. Ang pagsilabuhi na kang Kristo, ang kamatayon may kadaugan. Manahigala ito, kung gusto ka nga magmadaugon sa kinabuhi, paninguhaa na makaangkon ka human sa imong kamatayon ng kalibutan. Kung dili ka man magmadaugon diri sa kasamtangan nimong kinabuhi ng kalibutan, kaning kamote, nadili ka, pildi, pag-abot dito sa human sa imong kamatayan. Kaya kung pildi na gani ka ng kalibutan, pildi pagit ka pag-ubat pag-abot sa imong kamatayan, pagkalabili mo makaluluoy. To those who do not know Jesus, atong mga tao nga wala makailak ng Jesucristo diha silang kinabuhi, alang kanila ang pagkinabuhi mao ang kwarta, popularity, power, fame. Daghan na mga nagapakabuhi ng kalibutan na walay panahon sa pag-alagad sa Ginoo kay ang ilahang giuna, ang ilahang popularidad, ang ilahang kwarta o pangwarta, panginabuhi, ang gahom, pagkahatid sa gahom. Wala may problema kung maningkamot ka. Wala may problema na masikat ka ng kalibutan na. Kana kung pasikapon ka sa Ginoo. Wala may problema kung mahimo kang dato ng kalibutan na kay pagbuot sa Ginoo. Pero kung ikalimtan nimo ang Ginoo, kay gusto lang nimo madato, diha ang problema. Mag-unsa kung tabunan ka sa imong kwarta ng kalibutan na tungod sa kadaghan, pero itugtog man po ng imong kalag ito sa impyerno. Pagka walay kapusmanan ng kalag. Wala kung padatuon ka sa Ginoo ng kalibutan na pasalamati o pangalagad sa Ginoo, kay ikaw di panalanginan sa Ginoo. Pero kung dili man ka maadunahan ng kalibutan na, dili man ka makalingkawas sa kalisod ng kalibutan na, paninguhaa na dito sa laing kalibutan, uhuman sa imong kamatayon, makalingkawas ka sa imong kalisod ng kalibutan na, kay ikaw makaangkon o anindot na lawas ni Yeshua. Kaya ikaw puyo, uban sa Ginoo. Kaya ikaw makabaton o anindot sa panibalay, o sa palasyo, o sa kabalay, o si Kristo mismo ang nagtutot. Inupa niya is for me, kung alang kanino igsoon, ang pagkinapuri, alang lang sa imong kagalingon, ang imong kamatayon, may imong kapildihan. Kung sa may nabuhi diri para sa imong kagalingon. Igsoon, kung nabuhi ka, para lang sa imong kagalingon, ang imong kamatayon, may imong kapildihan. Kung ikaw nabuhi, alang lang sa kwarta, o nagpakabuhi, alang lang sa kwarta ng kalibutana, ang imong kamatayon, may imong kapildihan. May usa ka tawo nga gisgutan si Jesus Christ diha sa Biblia.
Ingon tong usa ka dato. May usa ka dato, ingon siya. Ilang taon siya sa iyang mga butika o sa iyang mga anihunon. Ingon siya, pagkadaghan sa akong anihunon, wala na'y igong luna o dapat nga kabutangan pa sa akong mga anihunon. O ingon siya sa itong galingon, buon kuning kamalig na akong magtukod kog mas labing dako aron adunay igong ang kabutangan sa akong mga abot. O unya mingon ko sa akong kagalingon sa akong kalag. Paglipay, pahulay, pagtagbaw. Ha? Kay aduna taas-taas pa nga panahon una mahurot ang imong mga tinigom. Apan mingon ang Ginoo, hoy, buwang, kung kuhaan ako ang imong kinabuhi karong gabi una, ang kinsa nimo ibilin ang imong bahandi. Muna, kung manikamot ka ni kalibutan na kanunay hinumdumi. Kaya inigbiya nimo ni kalibutan na walay bisan usa nga madala nimo. Bisa pag usa ka mahal ng butanga, hindi na nimo madala. Imagine lang nimo, doon ay tao, doon ay baby nga nangimugsok. Tanawa. Ha? Observe ba rin? Tutuki maayo ang baby. Napa siya dala? Tubukas lang. Nanianin sa kalibutan. Bot pasabot. Ngayon kamatay ni mo, inaana usap. Huwag kayo madala ng kalibutan na. Ihaan ni mo ang tanan. Tanan ni mo napunda. Kaya kang kinsa ni mo ipiling. May usap ka tao nga namatay. O kung kay aduna siya dagang kwarta, aduna siya dagang mga alahas, makalon na mga alahas, mingon siya sa iyang asawa, mingon nga, inig kamatay na ako, gusto na ako, nga imo kong pabaunan. Mura pagka nang muad ko lang dito sa trabahoan niya, pabaunan. So siya gilimo sa pamilya, sa diya ka namatay siya, gihanigan ng kwarta, ipadala ang iyang rilo, nga makalon, ipadala ang iyang mga alahas. Kung ginubong, giga sa ministeryo, ginubong, after 3 days, nawa ang iyahang bahandi kay gitawat sa kawatan. Wala kay madala. Bisa pag inig kamatay nimo pao, tapunan ang tanan kwarta nimo, kunon imong lungon ang imong pansyon imong kwarta. Kawatan may makuha na kung masayran sa kawatan. Kay wala gi madala inig kamatay nimo. Ingon pa, kung alang kanako pag kinabuhi ambisyon, ang akong kamatayon mangay kapildihan. Kung alang kanimo ning kinabuhi maulang ang pagkatupad kinabuhi diha sa ambisyon. Kay usahay kining ambisyon nato mao hinungdan nga dili ta kapangalagad sa Ginoo. Kay buhaton nato ang tanan for the sake of our ambition. Wala tay time sa Ginoo, wala tay panahon sa Ginoo. Kay natong giuna-una nga maangkon nato ang atong ambisyon. Igala igsuon, wala ka masayod kung kano sa amabot si Mr. kamatayon. O kung kumaog kalit ang imong kinabuhi. Unya naa ka sa pagpangita sa katumanan sa imong mga ambisyon ni kinabuhi. Yang matubang ka sa imuhang magbubuhat o sa kaha ang imuhang itubag sa imuhang magbubuhat o sa Ginoo. Ingon pa diriya, apan ingon pa niya kung alang usap kanimo ang pagkinabuhi diya sa sala, ang imong kamatayon maoy imong kapildihan. Gala igsuon, nasayod banta nga kitang tanan makasasala, kay wala man isa ka nato nga walay sala. Pero higala igsuon, kung kadayon ka nga naglunang diya sa pagpakasala, ang imong kamatayon o imong kapildihan. Sigurado. Kaya ang tulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 5:23, ang bayad sa pagpakasala kamatayon, for the wages of sin is death. Mali klaro nag-ingon sa Biblia, ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Manahigala igsoon, kung ikaw magpadayon sa paglunang sa pagpakasala ng kalibutana, ang imong kamatayon sigurado 100% kapildihan alang kanimo. Apan alang sa mga Kristohanon, kita nga mga Kristohanon, mga tao nga nangalagad sa Ginoo, mga tao nga nagtuog Ginoo, mga tao nga midawat ng Jesucristo diya silang kinabuhi, mga tao nga naghatag og pagtagad sa Ginoo silang kinabuhi, ang ilang final reward wala doon sa kalibutan, kundi dito sa langit. Amen. Ang uban ringon nga dili ko mga lagad kay boring. Usa man na sila gadaladalag Biblia. Ang uban balibuan, sabot og balibuan. Ngayigan na makakita lang gani o kini nagdadag Biblia matay. Huli na siguro na siya. Makadungog lang og naay mga nagdaig sa Ginoo. Kanta lang og mga this is the day mga balibuan nga makadungog matay. Mga huli na masula mga tawhana. Pero igsuon mao na importante kung gusto ka amo adtong langit. Tanang tao gusto matug langit, sigurado ko na.
Bisag pangutana pakos tanan ninyo diri ah. Tanan daw gusto matug langit. Amen. Ang pangutana, ang inyo bang mga buhat nagapakita ba nga ikaw matug langit? Daghan ka nato ang gusto matug langit. Pero atong mga buhat sukwahi sa ato ang kagustuhan. Kung gusto ka matug langit, ipakita sa imo ang mga buhat, ipakita sa imo mga lihok, pangalagan sa Ginoo samtang aduna pay panahon. Ingon gani ni Pablo, ang kaluwasan, ingon ka na, karon ang adlaw sa kaluwasan. Wala sa mingon nga ugma, unya gabi, sunod ugma, sunod adlaw. Sunod simana, o sunod bulan, o sunod tuig, o unya kung matigulang na ka, o unya ba kung retired na ka sa imong trabaho. Wala sa ingon si Pablo na, kundi ang ingon ni Pablo, karon ang adlaw sa kaluwasan. So kung walay bisan sa kanato, nasayod kung kanus ang kita mamatay. Muna kung vote ka ng mga tuglangit, kalikbit ang imuhang kinabuhi na dili maayo ng kalibutan. Wala problema kung nagbaho ka. Dilibot pasabot, nagalangan ka sa Ginoo kay dili na ka makakahon. Dilibot pasabot na maghatag ang oras sa Ginoo kay dili na ka mabuhi. Mas mabuhi ka, mas makakahon ka. Kaya ang Ginoo may lutabang kanino. Ingon pa, alang sa mga Kristiyanon ang iyang final reward bukas sa langit.